So what's up everyone, no? Karon tudloan to mo. Today I'll be explaining you a very important detail about paragraphs and break lines. So I have noticed na naglisod mo determine sa kalayan sa using paragraphs and using break lines when creating multiple series of paragraphs with line by line. So for example, we have here a series of paragraph and this is a single paragraph using break lines. So we all know na gibuhat na to dire is na paragraph Alan, then closing paragraph, then another paragraph Balban, closing paragraph, paragraph K, and closing paragraph. Like this, ano maporma ni. I want you to learn nga nung na may spacing if we use a paragraph. And also, I want you to learn nga nung wala spacing sa tong second paragraph even though we use break lines. And also, this gap here is used by two break lines. So, mohen na ta karon sa tong discussion. So this is how the elements of every HTML tag has. First is the content. Mao ni ang mga letters, mga numbers sa mga pictures na atong gisuwat sa atong HTML tag inside sa atong HTML tag rather. Hintayin natin H1, then let's say ma'am. Closing tag H1. So si ma'am malocated na siya dire sa content. Now we have a padding. So ang padding, this is the space that surrounds between the content and the margin. So a padding is also inside the whole structure of our element. So aron masabtan ninyo na ay padding individually ang mga paragraph. So aron makita na to na, we will gonna use CSS. So aron masabtan yun ninyo sa akong gusto ingon, we will create a simple CSS file in babaw sa to ang HTML document using the tag style. Now, aron makuha na to ang properties sa atong mga paragraph, we will call it using the paragraph selector P. So P meaning tanan paragraph is ato ang gi-select. Then whatever this is, a curly brace. Now, since ato ang pagunahuna na ang padding is the reason nga nung nice spaces sa ato ang document. So put nga nato background color. Let's set it to aqua. Now, so karon makita na to na kaning naka-blue like this, these are the padding of our HTML file or atong HTML document, atong HTML elements rather. So since makita na to na dili kayo gamatter ang iyang size since mayroon man kay siya. So aron makita na tong perspective, but nga na to height ang iyang padding. So padding is set na to sa 1 rem. Now, karon nag-set na to sa 1 rem ang iyang padding, maklaro na nato na naay difference yang size. But since wala man tagagamit og CSS sa ato ang HTML documents, dili ni ang rason nga nung na-space ang ato ang HTML elements. So now mag-proceed na ta sa iyang second space which is the margin. So sa margin, ani na nato maklaro nga nung naadyoy spaces aning mga paragraphs. So if moingon ko nga ang margin sa tanan paragraph is set to 0, meaning wala. So makita na ninyo na wala na spaces between paragraphs. Kaya tuwa siyang gitanggalan og margin. Mao nang reason nga nung if maggamat ta og series of paragraphs, naa siya space in between them tungod sa iyang margin. Ang margin normally sa tanan paragraph kay nakaset sa 0.5 rems. Kani. So kaning mga puti mao na ang margin. Now if isuwat nato sa papel ang mahitabo, if we add another paragraph, since na natay paragraph 3, if mag-add po tag another paragraph, na siya automatic margin of 0.5, giving us the illusion nga naay spacing between the two paragraphs. So margin then margin sa dire. And that's the reason why nga nung naay spaces if magamat ta og paragraph by paragraph. Karon balhin ta sa break line. Now in our break line nga nung wala man siya margin. It is because it is inside a single paragraph. Meaning wala yung mga margin mahitabo because isa raman ka paragraph ang naa sa kani and they are just separated using a break line. So naputol ni siya gamit ang break line. Wala din siya naggamit og multiple paragraphs which
leads us to the conclusion na walay margin na nakapalibot sa mga words o sa mga pangalan. So ang margin na kay naa diri sa babaw kaning mga puti. See? So since single na ang paragraph, walay margin between the names.